Kami man yung tao. Oh. Wakwak minsan. Sa mukha. So, ubanta guys, mamakals. Just waiting for you and me. I see that you're yearning for something more. I feel the waves around me shaking me to my core. Hi guys, welcome back to my channel. It's me again, Indaruji. Nani? So, naaliwaras. Ayun po mayagi. So, guys, hapit namin sa simbahan. So, mauni ang akong gift nga akong gihimo. So, kung naay TikTok keres, danceres, na apoy, social keres. Social keres. Unsa daw. So, padulong na mi karon. So, wala ako ka-intro dito sa balay. Kay busy ko. Then, so, karon ako nag-intro. So, hapit namin sa simbahan. On the way. Pagi sa amin. Sili kami apil. Ako ba? Ano na video? Oh, video dahil niti ay. Okay, 1, 2, 3. Yeah. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hi. Hi. Hi guys. Hello. Manamig bunyag. Kristiyano me. So, Hike na may pauli. hike namin pauli guys. Saka tayo nga nawang. Pagmagyatan. Murag aha pa doong ba? Talagta kami man yung tao. Oh. Wakwak minsan. Sa mukha. So, ubanta guys, mamakals. Sa mukha kayo. So guys, sustang ninduta. Nag-white puti-puti pag sapatos. Among dalan to eh. Patay. Sumabot na mi guys. Anami sa among kuan. Dugo. Has papa? Oh. Hi guys! So, magpauli nami guys. Kay hapon na. Alas 4 na guys. So, baklay rami guys. Kay walay kuan. Walay driver. Kaya kung papan at kuan busy. Wala pod akong manghod kay busy sila na sila gilakaw-lakaw karon kay
timing karon nga naay nahitabo nga kaning naay nahitabo sa amo ang igagaw karon nga adlaw ni kasi tabing anunas nga nipanaw na siya kaganinang mga alas 9 sa buntag. So masulubon kaayo ang panghitabo kay may timing pa gyud nga karon fiesta din his. So mubalik na pud mi diri pohon guys sa Huibis kay birthday ni Lulo. So nami plano sa akong mga igagaw. Nagplano mi nga i-surprise na mo si Lulo pohon. So diri na nako i-end ang akong vlog karon guys. O daghang salamat sa pagtan-aw. Thank you. Bye-bye.